Balitang Espesyal. Tiyan buhi kairo South Korea. Giablihan aron kuhaon ang mga itoy. Ang kompletong sugilanon pinagig ka tropang Raybox. Isintinsahan og 18 ka buwan makatropa nga pagkapriso o gipamulta kining 3 million won ang tagya sa usa ka dog breeding farm dito sa Gyeonggi Province, South Korea. Human kini mapamatud-an ang iyahang gihiwa ang tiyan sa usa ka buhi nginahan nga iro aron kuhaon ang mga itoy niini nga maoy hinungdan sa kamatayon sa mong hayop. Usa-usab ka manager ang gisintinsahan og 14 ka buwan nga pagkapriso samtang tulo pa ka mga kauban ang nakadawat og suspended prison sentences o community service. Sumapas mga piskal tali sa Mayo 2022 ug Agosto 2023 illegal usab nilang gipatay ang 15 katiguang nga masakiton nga iro og naghatag og bakuna ug antibiotics bisan way lisensya isip veterinaryo. Sa pag-inspeksyon sa pasilidad nakitaan ang 1,400 ka mga iro nga gipadaghan bisan kuwang ang mga trabante og 92 ka patay nga iro nga gitago usod sa mga freezer. Ang depensa sa mga akusado nga patay na ang inahan nga iro sa dihang gioperahan kini og giingon ang ilang gibuhat nagpakita og grabing kawalay pagtagad sa kinabuhi sa mga hayop. Gipasirado ang mga breeding farm niadtong Setyembre 2023 ug ang tanang mga iro giluwas sa mga animal welfare groups pastilan. Sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga hikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.